Bintangan sa mga Madjong bunta guys, di nami sa kalubihan kay magbatak mi og lubi. Kami sa umbana kay sayo mi kay mo duty pa si Janja. Kay gahapon gibunutan naman mao na nabunutan na, so magbatak na mi karon. Gapabunot naman mi kay jamo may mubunot na mo kay si Papa senior na nja. Ang bunot de og lubi guys, ang 100 pieces guys 50 pesos. So unja ang lugi kuno karon kay tag 31 kuno ang kilo, so bibintaha kay murag mahal-mahal. Sige guys, kay kumbati na ta. pwede lang kamo. Wow. Atong tapo po ni but-but guys, kay buntas pamanggod oy, lain lay ka but-but lupa ka pa mahal. Kay tapo ni but-but ari guys. Nga. Bintangan sa mga sila rakapan. Ari lingkod dari guys. Ari lagi dah. Kumbati guys. Mauni ang kinabuhig maglugi. Di ano po bot. Mana ha? Manag yun mi og batak. Yara akong but-but. Sama nga but-but guys. Kaling but-but lamang yung gagmay nga but-but kay tamis kaysa itong but-but nga dagko. Nga ang mga but-but guys. May but-but.
Tani mo na muna. Ginay-diyan na yung maniwang tayo. Natambukit ka, iniwang kay na. Katabang din ang mag-wantis guys. Mo na saktong exercise guys. Okay, birthday ng singuta. Ug karon guys, magtadtad na punta kay nahuman naman og dangkan nga luto na. So ang process aning paglugi guys, bunutan, batakon, idangka, human tadtad. Kay aron mabaligya ni kapalit na og isda. Karon po guys, magkapalit og ice cream. Creamline na god, tag 100 ka pink. Dawat mga bumawa na tiyan. Og baka palit og bugas guys, og bisag buwan na lang goodbye head. Mahal po gyapon kilo na buwan 380 ng goodbye head. Or basin og anino na baka ningalin. Guys, using natin nga mga dagang case ani cook na mo itindahan ng ugangan kay mo ni mga stock ni dagko kay ning mga tao niya mga labi-labi manginom og tutoy. Ug mao na ni guys ang atong lugi duha ka sako. Baligyan na ni